O ibalik ang mga costume kayo pa na nabayaran. Kita ninyo, dagang kayot. Mga taga Villanueva. Oh my God, sapatos! Pero actually, nagi daw pangitaon. Tanaw na to, unsay pangitaon na something nga nawala. Na something anong nagngisining akong kuan. Na kailangan mag-explain sa ako. Ilugin mo buwan. What's up, madlang people? Welcome to my channel. Sa katong mga bago pa nagkakakitaan nga channel, please subscribe. Sa mga daan nga mga subscribers, thank you so much sa inyong support. Natakaroon dani sa may Melvic Beach Resort, dani sa may Villanueva. Dani i-held ang reunion sa mga tabaransa. Muna siyang family sa akong mama, na akong mga lolo, na akong mga igagaw, tanan, sulang tanahon dito. At sa sulod ha. Muna yung gisakyan ganina. Pero napay nagkuhanda niyo. Yeah. Uy, nga karon ba makanabotos? Sorry kayo, dali. Lagi na Bilar in town kagabi pero ang uban wala na nakaya. Agpas na diya, wala ko kabalo nga mag-green di ay. Yes. Apas na din dito. Muto ang asawa sa akong manghod. Pinamanghuran na mo. Muto ang asawa. Pero sila ang pinakamagulangan kay una mas na minyo. Actually, dagang kayo ang gakwanda ni. Dagang kayo ang kaparty tanawan. But wala ko kabalo sa nga barangay. Nalobat. Wala pa sila ikuan player, nalobat pa ang Bluetooth mode. O ibalik ang mga costume kayo pa na nabayaran. Kita ninyo, dagang kayot. Mga taga Villanueva, mga taga Lain. Yan, dani gid sa Villanueva, dagang yun yung mga beach Villanueva. Oh. Kapila gid ka makaani dani sa una. Sa una, dili kayo kay strict akong parents. Akong Amo dai mo grandparents. ga panligo sa una. Wala, huwag na rin mga occasion. Sa swimming pool, alam. Medyo dili lang kayo, hinlo gid kayo dani. Kaya dagan naman. Uy, hilo na kayo siya. Hinlo siya, meaning compared lugar sa Sa uban. Pero tanawa na ang sand. Pasabot gyud na nga ang mga nangani dali dili kayo disiplinado gyud. Ang uban ra pin labi na bata, wala kayo natun-an nga mag-ayo sa environment. Kita as mga dayo sa lugar dapat aligraw na to ang lugar. Naamatay mga plastic bags diya para sa basura. Sa atong family, mag-una ang kuan disiplina. Yeah, because family is love. sila dito. Busy kayo sila. Pero po kaya nga atong tanawa, atong environment dili kay init kay tanan. It's about 12. 12? Ay mga 11. 11? Oh, pero actually gwapo kayo ang atong weather oh. So, maka-enjoy ang tanan sa dagat. Balik ta dito kay para banding-banding ta more. Go.
Thank you so much. Bika gamay, bika gamay. Away na diretso. Too ka, maingon, too. Asa atras kamay kay labos na ka sa kwan. Sa yung maingon, sa yung maingon. Ay, nagkasalamat! To Lola Ben and Lola Cora, Del Fronda and family. Dapat magka-family ni kita kay ilain gido, ilain ang mga family. Well done! Ang akong uyab nagatag og gift. Gusto niyo pa Brian eh? Kailangan eh? Nara! Welcome to the unboxing of the Christmas gift. Oh my God! Sapatos! Thank you baby. Size 11? What? The sapatos! Wow! You win the peso! Star Wars! Kapag yun! Oh my God! I love you! I love you! Wow, Robin Sunday. Pwede na maligo ang mga kandingon. Maligo sila. Yeah. Siyempre, dili pwede nga, dili na to tilawan ang dagat gani sa Villanueva. Na to Villanueva kung unsa ang dagat nga inyong ipasigar mo. Pero actually, nagi daw pangitaon. Tanaw na to, unsay pangitaon? Na something nga nawala. Na something anong nagngisining akong kuan. Na kailangan mag-explain sa ako. Tulog yung buwan. Sa gagos mo. Huh? Unsa to ayuha? Tulog ba yung buwan? Ano ba? Nagtugan dito ba? Isa man na nagtugan dito. Nawala ang iyang diri sa ibabaw. So saan ka man nagkaroon? Pwede mo na mapalitan. Saan ka man naroon? Saan mo na ron? No, ron. So ato ni tudloan na sa vlog dapat kuan lang ka ng confidence. Dayan energy. Oh, ready? Mo na pinakauna. Ready, go! Okay, madlang people, andi kita ngayon sa dagat. Kini ang dagat na sea. Andi kita karon sa mga ig-agaw. Sa na vlogger or tigbalita? Okay, andi ta karon sa dagat na gitawag na sea. Interview nato ang mga madlang people nato dinhi na unsay ilang kabatian na ano ka pala ka man mo. Naglagoy ra man na sila. Kasi mo maingon ma'am na first time nimo nagpasko dinhi ma'am. Sa ako na padulong ang 100. Foreigner. No English no. Kasi dapat kini ang restaurant dito sa Robinsons. Valencia. Gusto ko mukanta pero di ko ganahan mo waste ang masyada kay nga weather. The water is salty. Wait lang. Nakoy gibuhat nasa akong mind. Ay, magpalayo kita mga friends. Kaya kabalo na mo. Ang temperature na yung 38 degrees Celsius. Yes, mag-enjoy sa mga pamilya mga Mings. Salamat kayo sa pagtanaw. And more ligayang Pasko gikan sa Tabaran sa family. Goodbye!